may buntag sa tanan. So, karon ako ang basahon na Matthew chapter 25 verse 31 to 46. Mao man yang nato ang kuan kana na readings for this coming Sunday. So this coming Sunday mao ya to pinaka katapusan nga kana na readings no sa gospel sa liturgical year. So Christ the King. Actually 34th Sunday ni but Christ the King ang makita ninyo diya sa inyong reading. So, Christ the King Sunday. So, again, welcome to the light them with my word. Ang sinimana na pagpambit sa kinabuhi sa life ko. Diha sa ato ang ibanggit. Welcome and good morning. Ang Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo 25 Versikulo 31 hantol sa 46, ang katapusan ng paghukom. Kung ako ang anak sa tao, mabot na ingon na hari, inubanan sa tanang anghel. Mulingkod niya ako sa akong trono na harianon. Ang tanang katawhan sa kalibutan tigumon aron muatubang kanako. Unya, bahinon ko sila sa duha ka grupo sama sa gihimong paglain sa magbalantay ngadto sa mga karniro ug mga kanding. Ang mga taong nga nagasugod kanako ipahimutang ko sa akong tuo. Ang mga tao nga nagasunod kanako, ipahimutang ko sa akong tuo. Ug ang mga tao nga wala nagasunod kanako, ipahimutang ko sa akong wala. Ug ingon nga hari, muingon ako sa mga tao sa akong tuo. Kamo nga mga gipanalanginan sa Dios nga akong amahan, ang kuna ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kaysa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon. O dihang giuhaw ako, inyo akong gipainom. Sa dihang nahimo akong dumuduong gipadayon ninyo ako sa inyong balay. Sa dihang wala ako ibiste, inyo akong gibistihan. Sa dihang nagsakit ako, inyo akong giatiman. O sa dihang gipriso ako, inyo akong gibisitahan. Unya mutubag ang mga tarong nga diha sa ako ang tuo. Ginoo, kanusa ka ba? Namo nakita, nagigutom. O among gipakaon, o giahaw, o among gipainom. Kanusa ka ba? Namo nakita, nga nahimong dumuduong o gipadayon sa among mga balay o walay bisti among gibistihan. Kanusa ka ba namo nakita nga nagsakit o napriso o among gibisitahan? Ako ingon na hari mutubag ang tinuod sa dihang gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa labing ubos nako nga mga isuon sama ra nga gibuhat usab ninyo kini kanako. Unya, muingon ako sa mga tao nga diha sa akong wala. Pahawa kamo, tinhi, kamong mga tinunglo sa Dios dito sa kalayo nga nagdilaab sa walay katapusan nga giandam alang kang Satanas ug sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako apan wala ninyo ako gipakan-a. Iyaw ako apan wala ninyo ako paminawa. Sa dihang nahimo akong dumuduong, wala inyo ako padayon na sa inyong balay. Sa dihang wala ako'y bisti, wala ninyo ako bistihi. Sa akong pagsakit o pagkapriso, wala man ninyo ako atimana. Unya may tubag, Ginoo, kanusa ka ba namo nakita nga gigutom o giihaw? Ula gipa
dayon ula walay bisti o nagsakit o napriso o wala kami mutabang kanimo. O ako ingon nga hari mutubag. Ang tinod sa dihang wala ninyo tabangi ang usa sa labing ubos nako ng mga isuong sama ra nga wala usab ninyo ako tabangi. O kini nga tinunglo papawaon o silutan hangtod sa kathangturan apan ang mga matarong hatagan o kinabuhi na wala'y katapusan ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Sama sa usaka magbalantay sa mga hayop. No? Alin, narunduman ninyo ang Good Shepherd. No? Ang Good Shepherd. Ang Good Shepherd yun siya, sama sa magbalantay sa hayop, ang iyang mga gibantayan makaila sa iyang tingog. Makaila, kita ba? Makaila sa iyang tingog. O maka, makahinumdum. O bisan o iyang anino. Bisan ang iyang spiritual lang na pag-atiman ka na ito, maibawaan na ito. O sama po sa iyang pagka magbalantay at Good Shepherd, siya mismo sa 100 yung karniro ang usakabog mawala iya gayon pangitao. Muna ang iyang pagka kanana magbalantay. No? Sama sa magbalantay sa hayop. No? Siya naglayan na karon sa karniro o sa mga kanding. Kaya nga naman, sa primero niyang pagbantay, na iyang gitugyan sa iyang mga kanunang apostoles, no? Sa ako, mga serbat, yun siya nga, bantayan ninyo ang mga kamiro o andamon ninyo sila. Kaya pinagi sa inyo in Matthew 28 verse 18 to 19 sa iyang Great Commission na go and make disciples of all nations in siya lo and behold. I will be with you till the end of this age. Naako sa inyo. Kanunay. So, wala di ingon na wala di ang Ginoo. Sama sa akong kikistorya sa inyo. Naaman ang Ginoo kanunay ka na to. Ang presensya ka ron sa tabernacle na sa St. Peregrine Chapel. Naaman siya. So, meaning naaan siya din eh. Muna, bulahan kayo kita nga ng Bible study nata din sa chapatilya niyo doon. Kaya Ginoo na radya doon sa ato. No? He is present. The Good Shepherd is present. Karon, maghukom na siya. Iyang ilain ang kaniro o mga kanding. Kaniro sa tuo, kanding sa wala. Kaniro sa tuo, kanding sa wala. O huwingon sa tao, doon ka mo, ipanalanginan sa akong amahan. Meaning, kamutanan, ipanalanginan na sa Ama. Ngayon, napanalanginan naman ta sa Ama. Ha? Napanalanginan kita sa Ama. Kaya kita nahisakop sa mga pinili sa Diyos. Sa mga asang gikan, gikan sa mga Hudyo. Kita may ta sa Hudyo. Gayon na apil ang mga Hintilis, kita mga Hintilis beta. O ipanalanginan sa Ginoo, kaya kita man nalaki sa iyang kaluwasan. Kita man tanan ang tuyo niya ng luwason. O kita po ang tuyo niya ng ipanala si Jesus sa pagluwas. O kita ipanalanginan, ganyan mo kita mga membro sa katawan sa Ginoo, pinagi sa dunya. O kita, ngayon mong membro sa simbahan na kita po mismo kumat sa bunyag, kita po mismo i-commission ng mga pinsa. Iyahang mission, commission, commission. Mga pinsa yung mission, pinagay sa sacrament of confirmation. Confirm ka na, appeal ka na. O ibutang kita sa usaka community, community sa luwa. Community sa itong bulwa ng parokya, sa community
diha sa atoang cemetery green and sub-sub community sa CWI. Ayun yung pag-una-una nga yung mga community kanang tulungan. Membro man ko sa akong community, yung sa akong community. Muna ang community, hindi na po ang community nito. Ayun community is the parish. Ayun mong sub-community kay nag-astiri hills. Mga ang cemetery green. Ay mong sub community is your community. Tuwaran nito sa tumoy. Community. Wala yan itong batayan. Kaya kung may bagay ka na, kung sa may pinaka-community ninyo, ang imong pamilya. Amen? Ang pamilya yun ang pinaka-community ninyo. Sunod tayo ang parokya. Dili ang parokya dayon ang imong pamilya. Pamilya yun, parokya. Sab dayon ang imong sentry. Sab dayon ang imong na-support sa imong community. Mura ba na yung accountability sa ato? Lord, nagpainan mo ko niyong tubig. Nagpakaon mo ito. Asa ka nagpakaon? Sa imong community? Sa community? Kung ang community sa buhing kinabuhi. Dawata ang gingharian, giandam kaninyo tanawa. Dawata ang gingharian, dawata ang kinabuhi gayon, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Unsa nga community ang iyang gihatag kanato? Ang community ni Adam ug Eva, unsa na ang community? Siya dawata ang giandam sa ato ang amahan sa pagsugod pa sa sa kalibutan. Unsa ang community? Community eternal life dito sa paraiso. Amen. Asa man nagikan? Gikan biya ta kan Adam ug Eva. Asa man si Adam ug Eva gibutan ang community dito mas community sa paraiso sa langit. O ang Ginoo ibalik ta niya tanan o giwaswasan kita sa atong mga kasalanan, ipapasaylo kita, giluwas kita sa atong kasalanan ni Jesus. No? Kay gigutom ato, gipakaon niya ato, giyapaw ato, gipainom ako ninyo. Dili niyo ako kaila, gidawat ninyo ako sa inyong balay. O hubo ako, inyo akong bibistihan. Dayon, nagmasakiton ako, inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, inyo akong giduaw. No? O mga matarong, mitubag. Ang katong mga karniro, mitubag. Lord, kamusta man kami nakakita kanimo? Kano sa amin na itabo o Ginoo? Ngayon siya na, gigutom ako inyo kung gipakaon, gihog, gipainom, gidawat sa balay, nadili ako taga-dina sa usaka lugar, o inyo kung gidawat sa balay, upo ako gibistihan, masakiton ako, giatiman, o nabilanggo, gido ako. O kang hanik dito ba sa matag higayon nga matag higayon o sa matag higayon nga maghimo sa matag higayon maghimo kamo ani sa labing ubos sa ato ang mga igsuon gihimo kami ninyo kanako. Whatever you did to the least of your brothers and sisters, you did it you did it for me. No? You did it for me. Mauni siya, mga isuon, gihimo kami ninyo kanako. You did it for me.
So mo ni brothers and sisters, ang kanana ang trabaho sa kaluoy o the works of mercy. Unsa man ni ang works of mercy? Mao ang pagkaon, ang pag-inom, pagkaon, ilimnon, drink o tubig, no? Ang pag-abi-abi o hospitality, ang biste, clothing, o ato ang pag-atiman, pag-amuma, o pagbisita, no? Mauni ang six works of mercy. Mauni ang gisgutan sa ato ang Ginoo, ang atong buhat sa kaluoy, no? Kung mauta na pagwintag, kuan, ngani sa kanana ang Leviticus chapter 19 verse 9 to 10. Ang mga Hudyo labi na katong mga sapian katong nag-uma dako kayo mga kayutaan kung mag-ani sila ang kanang anihunon diha sa daplin sa ilahang yuta kanana sa boundary, they will just leave it, no? Ilahang kanang edges mga daplin sa ilang yuta dili nila harbison. Kay mao kani ilang ihatag sa mga widows or orphans o kato mga pobre para na sila ilang pagkaon, no? Makita nato ni sa Leviticus chapter 19 verse 9 to 10, no? Ngani si Isaya nagistorya pagyud nga aron ato ang mapahimot gud ang Ginoo, kinahanglan nga kita mag kanana ang magpuasa, nagyo kinanglanon nga magpuasa para katuntuang na katuntuang ato ang na save, no? Katong wa nato makaon kay nagpuasa kita, mao kaning mga pan na ato ang i-distribute atong ihatag dito sa mga nagkinanglan, labi na katong gipanggutom, no? Dadon kani sa mga pobre mga kabalayan para sa ilahang pagkaon. O sama usab sa kanini ang biste, no? Biste, labi na katong walay mga biste. Makita nato ni sa Isaiah 58 versikulo 6 ngadto sa city, no? So, brothers and sisters, giun sa maday pag-preparar ang gingharian sa Ginoo, no? Usa man ni ka gasa nga mo'y pundasyon, no? Sa kalibutan since the very beginnings, sukad pa kaniadto, no? So kinsa man ning mga brothers and sisters nato nga atong paga atimanon, paga amumahon o pagatabangan o pakanon o paimnon nga mga gipanguhaw, kinsa mga kani. So makita nato ni, no, nga sisos nagisgot ka nato nga katong mga katauhan nga nagkinahanglan gayon, no? Ngani makita nato sa balang kasulatan nga mao kaning mga katunggi pang sangla, no, mga lepers nga wala na tagda sa diha sa community, no, mga lepers nga outcast na sila, wala na sila tagda, no? Ngani katong mga kanana ang wala gatuo ni Hesukristo o sa atong Ginoo outside, no? Outside sa ato ang pagtuo mo, ngani ang Roman centurion kadumdumo sa kanana ang Mateo chapter 8 verse 5 to 13, no? O katong mga gipangyawaan and many others, no? Sila tanan nagkinanglan o kaluoy, nagkinanglan nga sila pag-aayuhon, no? Nagkinanglan sila ayuhon o tambalan. Ikaduha, kinsa man ni siya, si Jesus nag-istorya ka na to, nga katong mga Christians na binunyagan, labi na wala na mag-apil-apil sa ato ang kalihukan, wala na manimba. Mao ka to ato ang pagaduulan, no? Mao ka na ato ang pagkakabigon, ipabalik na to. Nga naa sa peri-peris, no? Katong mga nominal Catholics, ato ang kinahanglan ato nga
sila pagasangyawan pinagi sa kerigma catechesis o kerigma evangelization, no? I-proclaim nato ang mga gospel balik sa ila kay sukad sa pagkabunyag nila ang mga bata pa sila walay nagpaluap kanila, no? So para mo ni para sa kanila, sa kanila. So ipakita nato unsaon nato ni pagpakita sa ila ato silang tabangan pinaagi sa kanang pagpakaon ipanggutom giuhaw pag-amo amuman nila sa ilahang kinahanglan nga balay nga pagapuy anila kay walay ilahang kaila pinaagi sa katong nagsakit nga tuwa silang ihiling tambalan o katong nga priso ato silang bisitahan o uban pa, no? So o katunuang walay sanina atong tagaan o bisti mo kani ang atong mga katong mga Kristiyano gyud, no? O ikatulo siguro dili limited lang sa mga Kristiyanos o katong in need but katuntuan mga tao nga nagsangyaw sa may balita sa Ginoo kinsa man kini sila katong mga pastor, mga evangelist, mga misyonaryo, katong mga youth workers, no, katong mga teachers, mga lay witnesses pareha sa ato, no? O katunto nagpahigayon, no, bisan tudlog walay budget, sige lang gihapon og sangyaw sa maayong balita. Ngani ang uban dili na sila tagad-tagaron, na misunderstood na sila sa ilang kalihukan. O ang uban yung pang BIBI, no? So ato silang kanon, ato silang suportahan. Kanini sila nga mga Kristiyanos nga nag-proclamar, nag-evangelize, re-evangelize, naghatag og proclamation sa gospel, kerigma, evangelization, nga ato ang tagahan og ato ang pagdagan, atong pagsuporta. Mao kani mga pobre kaayo nga mga katawhan sa Dios pun, no? Ikatulo. Unsa ka to sila? Katong nagkinanglan yun, no? Bisag unsa ilang reliyon, bisag kinsa sila, o dili man ganila sakop sa simbahan, o di man ganila Kristiyanos, katong mga nagkinanglan. O katupon nga mga Kristiyanos yun, nga nagkinanglan. O sa katapusan katong mga misyonaryo, Christian missionaries. Muna siya, brothers and sisters, nga ito ang pag-hinoktukan. So, you say, whatever you need to the list of my brothers and sisters, you did it for me. So, brothers and sisters, ang hari mitubag kanila, busa, may mahiagong kamu sa walay katapusan, silot. Katotohan walang magbuhat ni ini. O ang mga matarong makadawag o kinabuhin ngayon. Salamat kayo mga ikson o pakpakan natong pakpakan.